Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla Libat. Ay, usa man ka, oy. Hinaya lang kinapultahan, di Harrison. Palayo na ko! Malabahan ta nimo anang nagsunod ko nimo. Awara ka. Oh, Ay, naunsa naman sa mong duha? tita. Napildi baya ko ni Rickson sa mong drawing. Unsa? Mao nga, premyuhi siya, tita. O, gusto may akong i-premyo ni Rexon. Pun iya yang allowance kay mao man niya masabot. Unsa? O, sa ba na inyong pustaanay, ha? Ay, kuan magud tita. Nag-contest man gud mig drawing, ug kana bang alibangbang ba? Unya, si Rexon may midaog. Kay ud man ang akong drawing. Mga puni na iyang allowance tita. Ayaw na. Kung ikaw pang midaog, unsa may imong premyo nga madawat gikan kang Rexon? Ay, kuan lang. Isorry ko niya karang Domingo. Pero pildi man ko. Nindot mo gud yung pagka-drawing ang alibangbang. Mga puni na lang siya siyang allowance. Kuhain lang sa akong sweldo sa akong pagtrabaho. Laila, Ay, sige tita ha. Kay ato na ako sa Papa Luisito. Ay, hello Papa. Kumusta ang gwapo na kong amahan? Mayroon ko din anak. Excited ko nga mahibaw sa resulta sa nag-adlaw ni mo sa pagtrabaho. Kuan, nag-meeting sila pa. Aw kami ti ay. O ba ni Mama Lorita? Gwapa man din ang among head sa kanang creative department pa, no? Kumusta man ang inyong panag-uban ni Rickson karong adlaw? Napildi ko niya pa. Unsa? Unsay napildi? Asuyan ti ka pa ha. Ingon niya nahitabo. Nag-contest me. tinuod ba gyud nga napildi nimo si Laila, Rexon? Mo may ang sulti dito. Klaro sa dana, nga mapildi ang ud sa alibangbang nga nindot kay kulor. Mao ba? Okay, sa may nagpuot nga kung mapildi si Laila sa inyong drawing. Sa kaanta kasi mong allowance. Ang libat raman ang napagsaugda ng premyo, tita. Wag ikaw maghisgot ang premyo. Mao ba? Nga naman dahil, tita. Nagduda ka nga, dili tinuod nga napildi na ko sa Laila. Oh, may tuo man. Kay uhod good ang iyang gidrawing. Pero gusto lang kong mahibaw, Rickson. Kung mas daghan ba gyud ang mibutar sa imong drawing kaysa drawing nga od ni Laila. Daghan laging mibutar na ko, tita. Kanindot sa kong drawing nga alibangbang, Hain karon ang inyong drawing, Rickson. Tuwa sa opisina. Ay, pa, nara among drawing pa, oh. Ako nagilukot. Ang kang Rexon, mao na alibambang nga gwapa kaayo. O mao ni nakadaog. Kadaog si ana pa. Ug ang imo kining od nga murag diod. Upa. Murag good yung liod. Mura sa hotdog, no? Tapos batia sa gina kong drawing pa, oy. Ug ganong kang Rickson ang nagkadaog. Ay, siya man nakadaog kay Kwan pa, syempre, gwapa man niyang alibangbang. Ug ganong od man sab ang imong gidrawing. Pa, alibangbang manggihapon na, pero walang siya kadako, mangwa siya pako. Ug ikaw ang napildi ug si Rickson ang midaog. O lagi pa. Ganong gipaboran man nimo si Rickson, Laila. Ha? Nahibaw ko
nga ikaw ang midaog sa inyong contest, Laila. Pero nga daw si Rickson man ang gipagawas nimong nakadaog. Ha? Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Nahibaw ko sa tanang nahitabo karong adlaw dito sa opisina, Laila. Unsa? Uy, pa, nga ko taw nahibaw man ka. Ayaw kalimot nga ako ang tag-iya ning kumpanya. Ug ako'y nagpadagan niini sud sa 50 ka tuig. Busa nahibaw ko sa gamay ug dako nga nahitabo karong adlaw. Nahibaw ko sa inyong contest. Unsa? Ug nahibaw ko sa pustaanay. Gakod ikaw ang mudaog, magpasuroy ka lang ni Rickson sa ubang mga dapit. Ug kung si Rickson ang mudaog, papunan nimo ang iyang allowance ni Tita Teresita nimo. Hala, uy. Nahibaw gid ka sa tanan nahitabo pa. O Laila, nahibaw ko sa tanan gyud. Labi na gyud ang imong pagdaog tungod sa imong rason kung nganong uod ang imong gidrawing. Taoy, naday reporter ni mo ha. Kanang okay naman ako pa og dili ako'y mudaog. Kay sayo naman sad kay akong drawing good. Awa ra gud og. Ud ra gud na. Od pa gyud nga nagduka. Samtang ang correction, alibangbang nga gwapa kaayo na pa di kolor. Nahibaw ka ba kung nganong midaog ka? Kuan, may daog ko kay anak ko nimo. Dili na tinuod. Ha? Kay unsa man din nakapadaog na ko pa? Tugod sa imong power sa paghatag og rason, mas lawom ang imong nakita kaysa naa sa unahuna ni Rickson sa inyong contest. Usa ka diskarte ang imong drawing nga gihatagan nimong nindot nga rason. Unsa? Tinuod ang imong gisulti nga kamong duha si Rickson parihas ra gidrawing. Tugod kaya ang alibangbang mao may inyong gikasabutan nga inyong drawingon. Pero dili mahimong alibangbang kundi siya muagi sa pagkaod. Ha? Ug kana ang wa makita ni Rickson. Ang unsa nga niya makita pa? Wa niya makita unsaon sa paghimong nindot sa usa ka simpleng butang, sa usa ka simpleng ud. Pa, Ug mao kana ang nakuha mo gikan nako, Laila. Ang kalantip siya mong unahuna. Ang kaabtik ni ini nga musulbad sa mga emergency nga sitwasyon. Ug nakita ko kanimo ang usa ka tinuod nga Laurente. Busa, pangayo bisan unsa karon kaya kung ihatag nimo. pasakail lang allowance ni Rickson pa. Kanara akong pangayuon nimo. Okay. Kung mao na imong gusto, tawga si Tita Teresita nimo. Luisito, may tuyo ka na ko. Teresita, salamat. Sa unsa, Luisito? Unsa ang gipangayuan mo? Pasalamat.
nga nakit-an gud nimo ang tinuod na kong anak. Unsa? Usag ka tinuod nga Laurenti si Laila. Tungod sa iya gipakitang abilidad sa pagrason. Ug salamat niini. Ha? Ug tungod ini, hatagi si Laila siyang gi-request. Poneg 10,000 ang allowance ni Rickson. Unsa? Ug gusto ko nga manuroy ta karong Domingo. Hoy, Layla. Oh, oy, Rickson! Bitaw, uy. Nakituyo. Awan sa man, part pa ni sa tong trabaho. Doon na kailangan itudlo na ko. Wa. Doon na lang ko isulti nimo. Hunungan na ang imong pagpalapad sa imong papel kang tita, ha? Sa? Nga nagkutaw na kasulti man ka napalapad ko. Angang! Naibawagid ka nga pildi ko. Pero nga nung ipadaog man ko nimo, be? Nga nung ipapunaan magyud mo ni tita ang akong allowance. Tungod kay mao ka ng tinuod nga taras sa usa ka tinuod nga Laurenti Rexon. Oh. Og angay kang magpasalamat kang Laila. Kay mapun-an ang imong allowance o 10,000. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!